Duha sa gibatbat ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga miubos ang unemployment rate sa nasod base sa datos sa buwan sa Abril ning tuiga, sunod-sunod usab ang nahitabong retrenchment ug pagpanira sa pipila ka mga locators sulod sa Mactan Export Processing Zone. Unsa man ang gihimo niini sa atong lokal nga kagamhanan o ubang ahensya sa gobyerno. Atong sayran sa RTV Presents tiluan May Rondina. Dulaan sa 500 ka mga kanhi trabahante sa usa ka sportswear and outdoor apparel ang misalmot sa gipahigayong livelihood orientation and proposal write shop sa Doli 7. Kini ang abag sa Doli 7 ngadto sa mga trabahanteng nawad-an og trabaho. Giyahan sila sa unsa may posibleng mamahimo nilang kakuhaan og panginabuhian ug kun maaprubahan ang giduso nilang proposal sa negosyo, hatagan sila og livelihood starter kit nga di mulapas ang balor sa 30,000 pesos. Dili ni siya kwarta nga mong ihatag nila. The partnership of Lapu-Lapu City, the Lapu-Lapu City will be the ones to procure the items they wanted to sell and then ihatag ni nila, pa-receive, then i-liquidate. That's it. Usa sa mga misalmo sa maong kalihukan, ang 47 anyos nga si Elvira Armero, kinsa 23 ka tuig nang nanrabaho sa naasoing kompanya, hangtod nga kini nanira niya dulang miaging buwan. Ug kay taas na ang iyang pangidaron ug maglisod na siya pagpangita og trabaho, buot niyang magsugod na lang og gamay negosyo pinaagi sa abag sa Doli 7. Ay kanang sari-sari lang gyud kay ang akong balay karon, ako man ang gitukuran. Nagpabuhat po kong tindahan kay para lagi po sa mong tindahan po para makasugod ko. Matod ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, kay moabot sa 3,978 ka mga trabahante sa naasoing kompanya ang nawad-an og trabaho, gibahin nila sa duha ka adlaw ang orientation. Ugma ang schedule alang sa ubang mga interesado usab nga dili mga taga Lapu-Lapu City. Aminado ang Doli 7 nga tungod sa kadaghan sa mga trabahante nga nawadan og trabaho, posibleng kuwangon ang ilang gahin. Busa gidasig karon nila kadto mga apektadong trabahante nga mga tagalaing probinsya o baka tagalaing rehiyon sa pagdangop sa Peso Office sa ilang dakbayan aron kinina ang mo-facilitate aron sila makaduol sa labing duol nga Doli Office. Kulang ang among funding sa Tri-City Field Office, so we can ask from regional office and also from Manila ang regional office nga ma-funding yan. Kung kinahanglanon gid na sa atong mga district workers para makatabang sa ila. Base sa data sa Doli 7, adunay pagsaka sa gidaghanon sa mga trabahante sa Lapu-Lapu City nga nawad-an og trabaho gikan Enero hangtod Hulyo karong tuiga, itandi sa susamang mga buwan sa miaging tuig. Gikan sa 1,481 sa miaging tuig, karong tuiga miabot sa 2,400 na ang mga trabahante sa Lapu-Lapu City nga nawad-an og trabaho apan wa pay labot sa ihap ang 3,978 ka mga trabahante sa naasoing sportswear and outdoor apparel nga niadtong tungang bahin pa lang sa Hulyo na nira. Ug kun apilon pa sa ihap ang 120 ka mga na-retrench nga mga kawani sa usa ka wire harness company sa MEPS, moabot na kini sa dulan 6,500 ka mga trabahante. Gawa sa livelihood orientation and proposal write shop nga gitanyag sa Doli 7. May ipahigayon usab nga tulo ka mga barangay job fair ang Peso Lapu-Lapu. Gawas ni ini gitinguha usab karon sa Peso Lapu-Lapu nga mopahigayon og mga skills training uban ang pipila ka mga BPO companies. Sagad sa mga BPO companies ang daghan karong mga job openings nga layo ra sa skills sa mga nawadan og trabaho kay sagad kanila gikan man sa mga manufacturing companies. Sa data sa Peso Lapu-Lapu City, aduna nay unom ka mga locators sa MEPS ang nang-retrench sa ilang mga trabahante karong tuiga, samtang tulo ang hingpit na nga mihunong sa ilang operasyon. Makapagta og mga venues, no, training venues nga mo hit gyud sa ato ang katuyuan nga makuha nato ang kuan gyud ang target nga daghan ang maka refocus sa ilahang employment from manufacturing or from other industries to BPO industry. Uban ni Marlon Melgazo, ako si Luan Merondina, o kini ang akong short dokyo.